There is a meaningful quote from an unknown author that says, "Live life so completely that when death comes to you like a thief in the night, there will be nothing left for him to steal." Unsa di ay ang kinabuhi nga puno ug kumpleto? Para sa usa ka Kristiyano, ang kinabuhi nga walay pagkulang mao ang kinabuhi nga gihalad para sa uban. A life fully lived is a life of self-giving for others. Si Kristo mismo mao'y una nagpuyo og kinabuhi sa paghatag sa kaugalingon. Dinhi sa kalibutan, iyang gipaambit ang iyang kaugalingon, ang iyang panahon, kahibalo, ug ang iyang gahom ngadto sa uban. Gihatag niya ang tanan, apil ang iyang lawas ug dugo. Ug didto sa krus, ang kamatayon miabot kaniya, nga wala nay nakuha, kay nahatag na niya ang tanan. Mga igsoon, karong adlaw, gidasig kita nga mahimong manggihatagon. Si San Pablo diha sa unang pagbasa nag-ingon, ang matag usa kinahanglan muhatag sumala sa iyang kagustuhan ug dili magbagutbot, kay ang Dios mahigugma sa tao nga muhatag nga malipayon. God loves a cheerful giver. 2 Corinthians 9 verse 7. Daghan ra ba ka nato dili ka maong muhatag o mupaambit tungod kay mahadlok mahutdan? Apan adunay panultihon, mga igsuon, sa karaang tao, no one becomes poor by giving. Ambot mutuo ba mo ani? Walay tao nga mapubre tungod sa pagkamanggihatagon. Nganuman, it's because God cannot be outdone in His generosity. Si San Pablo nag-ingon, ang Dios muhatag kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan. Nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong gikinahanglan og sobra pa gani alang sa tanang maayong buhat. So be generous and God will be more generous to you. Mao diay nga ang Salmo karon nagsangyaw, bulahan ang tao nga manggihatagon ug magpahulam. Dili gayud siya matarog. Ang matarong nga tao hinumduman sa Dios kanunay. Psalm 112 verses 5 and 6. Unya sa Ebanghelyo ning adlaw from the Gospel of St. John chapter 12 verses 24 to 26. Si Kristo nagtudlo nga dili kita angay nga mabalaka sa paghatag sa kaugalingon tungod kay kini ang sikreto sa pagkamabungahon. Ug dili sab taangay mahadlok sa kamatayon tungod kay kini maoy agianan sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, unsa may magpugong sa tao nga mahimong manggihatagon? Kasagaran nato buot maniguro sa kaugalingon. Dili nato irisgo ang atong kaugmaon. Magsigitag hunahuna na basin kita unya ang maapiki. Basin kita na hinuon ang mahutdan. Karong adlaw, giingnan ta ni Kristo nga sayop kini nga panghunahuna. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, meaning ang maniguro sa iyang kaugalingon, mawad-an hinuon ni ini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ning kalibutan na magpatunhay noon ni ini alang sa kinabuhing dayon. This is a Christian paradox. Murag bikil paminawon apan adunay dakong kamatuuran. Sumala sa daghang kasinatian. Ang tao nga manggihatagon mao'y buhi kaayo, malipayon kaayo. Pero ang taong laog walay kinabuhi. Walay ganahan maduol ug makiguban kaniya. Wala siya'y tinuod ng mga higala. Sakto ang giingon ni
Norman Cousins, "The greatest tragedy is not death. The greatest loss is what dies inside us while we live." Ang pinakadakong trahedya, dili ang kamatayon, kundili ang pagkawala sa gugma ug kamanggihatagon diha sa atong kasing-kasing. Dako kini nga trahedya, tungod kay ang atong kinabuhi, mawad-an naman ug kahulugan. Si Kristo nagingon, "Unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit." Ang usa ka lugas nga trigo sa iyang pagkasiya, ordinaryo kaayo, dili gani igo nga makabusog og usa ka tawo. Apan kun ang usa ka lugas nga trigo mahagbong og mamatay, mabuhi kini og mamungag daghan nga mapahimuslan sa tanan. Sa samang paagi, ang usa ka tawo gamay ra kaayo kun itandi sa kalibutan nga iyang gipuy-an. Apan kun ihalad niya ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagsakripisyo ug pagpakamatay alang sa uban, mahimo siyang inspirasyon sa daghan kaayong katawhan. Ingon niini mga igsuon ang nahitabo sa mga martir diya sa simbahan. Si San Lorenzo nga atong gipasidunggan karong adlawa, usa ka ordinaryo nga tawo nga gitawag ni Kristo aron mag-alagad. Usa siya sa pito ka mga diakono nga gipili sa Santo Papa niadtong 3rd century nga magatiman sa mga kabos didto sa Roma. Si Emperador Valerian maoy hari sa Roma niadtong panahuna ug siya ang naghimo kasuguan nga patyon ang tanang pangulo sa simbahan sugod sa Santo Papa. Upat ka adlaw human patya si Pope Sixtus II nga maoy Santo Papa niya itong panahuna. Ang diakono nga si Lorenzo gipatay usab pinaagi sa pagsugba kaniya sa mainit nga baga. Matod pa sa tradisyon, nasuko pag-ayo ang emperador kang Lorenzo tungod kay sa dihang gipangayo niya ang mga kabtangan sa simbahan. Ang gidala ni Lorenzo mauman ang mga kabus ug mga makililimos. "For Saint Lawrence, the poor and the needy are the treasures of the church." Mga igsuon, ang kamatayon ni San Lorenzo ug sa daghang mga pangulo sa simbahan mao'y hinungdan sa paggahimong Kristiyano sa pagano nga Roma. Atong iampo ni Santos nga Misa nga kita mahisama kang Lorenzo nga musunod sa panig-ingna ni Kristo diya sa pagpuyo o ginabuhi nga puno sa pagkamanggihatagon. Let us learn to die every day. Our pride, our selfish desires and ambitions must die so that we can live fully. Katuno nato ang pagkalimot sa kaugalingon, ang pagpatay sa atong kailibgon aron maghatag og kinabuhi sa isig katao og magpasidungog sa Ginoo. And we always remember to live life so completely so that when death comes like a thief in the night, there will be nothing left for him to steal.